Lalaki din! Si Mang Putan dagiti materyales lakay. Kasaritak nga ro ni Pare Marlon. Tarugyan damot tayo. Una, kasapulak ka talaga ti pangi-display ang kadagiti collection ko. Ilako kundi dadong matap numaksayan. Una, napunpunumad ngami ng di kusina iti kitchenwares. Sayang lang, tasaan mo mat ama usar amin. Isungarod nga ilako lakay. Brand nyo pa ilaang ti dadong ditakat. Wan gayam, tulungan nakman kiti amang irwar inton madamdama at numapunasan. Kataptapok ngamin hindi dadong makat. Saan pa yata trabaho? Saan pa yan alpas tiraranitan may? Inton bigat langan. Okay ka dila eh? Wan, okay laang. Mabalin pa inton bigat. Saan pa imot kiti anay patakder ti pangi-display ah? Irwar mong tuman dagiti nakakarton at kitchenwares iti kusina. Ta display inton smang putak lakay. Sa dino ti papanamaya? Mapan ko alaang ti mainayon iti lakok lakay. Wan gayam, at dapat ti ma-deliver inton madamdama. I-receive mo to ah. Nay, pagbalinam sa amot na negosyo. Katwan, ipadas ko man mo ti ag negosyo iti kitchenwares lakay. Kurang mo't ngamin ti collection ko ang ma-display. Ano nga di bayan iti ni Verda? 9,500 ti parcel ko lakay. Ada ti 10,000 iti drawer. Sige. Kahit i-receive ko laan? Wan, ngamsakbay nga i-receive mo. Kitaan pa'y nga umuna no awan abot ti parcel. Tapno makasigurado tayo asaan anakisayan ti parcel ko. Ada pa panak ita nanang. Sa dinumag, Iti ayan ni Mari Elvira. apay ijay, anya ti aramidem iti ayan ti kumaray. Mapan ko lang kita ang ti kitchenwares ala ko na nanang. Ila ko na kami ng dagiti collection na. At dangarod kwartam ngay bayan mo. Kanya kay lakit di mat nanang. Masapul ay ti kwarta. No adda ngay ti magustong ijay. Window shopping lang ti aramidang nanang. Sa anak pa'y agumatang, taawan kat nga rod kwarta. Sa di naman ang tinapananday ta asalay, bakay? Iti ayan ti gayum na lakay. Na, anya man ang taramidin na ijay. Ag window shopping ka now. Nakita nga agpaisaw, nagiti pang kusina, ala ko ni Elvira, itay limbabas sa kita, yan da. Kinangingina si ka. Ang mga no branded ti daduma. Sigun iti anak ta, kat collection ka nung amin ni Elvira ti daduma. Ay, huwag mo't piman, bakay. Branyo mo't amay. Isumot lagayam anangina ah. No apay-pay lang, na panisali ijay. Ito madamdama, at ang tumanong tutagon na. Kas na ko nakita yan. Ag window shopping laeng kano ti anak ta lakay. Ay, siya pala kumaa, sa di na mapanunot yung umutang manay. Anya ngay Mare, ada ka di napilim? Ay, wah, Mari. Itay pa aming mingmingam dagiti collection ko Mare. Iso na lang ta, awan mo't kwarta, Mari. Window shopping lang, mati ka ba ulak? Ay sige lang Mare. Agkita ka kiti ay iti iurnungam. Makita ka, Mari. Nagngingi na magaya. Talaga akas ta Mare. Saan asinsinan dagiti kitchenwares? Natibkar dagita. Manlaw ka, Mari. Luan na lang ang kwarta. Gumatang akon. Iurnungam amare. Makitang to, Mari. Bagaan kan tulangan no adda igatang ko. Ni Mari Sally mo tinasapat ko di tadalan ni tayo bakay. Hindi ka di pala itinagapan na. Wan lakay. Kahit
Anya nga iti may naimbagakan ka. Imay laang nag-window shopping. Ah, di addaman ng tinakurso na daan na kadagiti lakaw. Addaang ngamawan ka numot ti kwartana. Ah, naimbag man ta saan nga imutang ken ka. Ay na nakarik na siguro alakay sa maysa. Addamat ti karatula iti entrance. Naglawa ang no credit. Sigurado ang nabasa na dayjay. Isu asaanan a pinadas ti imutang. Gusto ah. Ay sus, nagrigat mo't lang tagpautang ita panahon ba kay? Uwan nga rod lakay, nagrigat ti agsingir. Makapatroma, kan makapadepress pa ikit di ino duma. Ah, una, taado dagiti tao adi na amut agbain. Talaga na puskol di pa nagrup-rupa da. Okay, Manang. Bye. Asino jay mawag bakit? Ni Manang Juana lakay. Apay ka daw? Ada man ang pariko na kagasama? Awan mo't kit day. Inyawag na lang ti kalay sa ti anak na ngay nauna. Lukas ta, mga sawan ni Makaoy. Wun lakay. Taganungay. Taga-Bagyo kanumag. Ay kasi nagkaroon na. Wun, asidaglaeng. Iso ang mapantayo. Sigurado nga ado ti kabagyan amapan. Doble purpose ti kasardan umilang. Reunion mo't laengan dagiti agkakabagyan. Anya ka iti planom sali anak ka. Umatindar ka iti kasarte kasi chinmaw. Kung tatang, apay iti nasaan? Anya ka tati regalo tayo kadakwada ay ah. Ayun nga, paisoan niya. May mayat ko man o ada mo itid tayo arigalaw. Pag panunutak to noan niya, tatang. Kita mataw man iti budget tayo. Amukon, tatang. Anya ngay. Adala ko ni Mari Elvira kitchenwares. Anya nga tano, kitchenwares laangan ti regalo tayo. Ay na, nangingina dagiti lako na anak ka o. Gusto kiti tapno maragsakan mo ti kasinsin ko. No saan asinsin ang ti regalo tayo kadakwada. Ang parikot tayo ti budget. Pangalaan tayo, iti bayad tayo. Anya kay lakit din, tatang. Ha? Siya kung ti agdiskarte. Anya ti masakot mo, Marisani? Ang kita man iti regalong iti kasinsin ko nga agkasar, Mare. Ayun na, Mare. Agpili ka lang dita. Mayat dagita apang regalo. Saan asinsinan? Ay, daytoy, Mare. Manuti kastoy. Dati price tag na dita, Mare. 3,500? Wan, Mare. Natibkar dayta. Branded pie. Sana mabalin ti dawat, Mare. Anya? Dawatan tilakok, Mare? Kumano ipadawat mo, Mare? Para kumaiti kasinsin ko nga agkasar. Ay, napasensyakan, Mare. Ngam saan mabalin? Saan ko nga ipadpadawat tilakok? Unay kan, Mare. May salaon man. Dakkel alugit mo't. Ano ipadawat ko lang, Mare? No kaya't mo rito isag 350 lang ang titagpukan ka, Mare. Na, ay, uray saanan, Mare. Tasaglalakakit din ti itad mo. Anyalakit din. Saan mo't nga mabalin nga ipadawat ko? Day ta napilim ta nang hinamot day ta, Mare. Nang hinamot at ipuunan na. Para iti kasinsin kong agkalay sa kunakmat, Mare. Di mo pa'y pagustuhan da tao, ma. Ti ko na ni tatang mo ket napan ka kano nagkita iti irigalom iti kasinsin mo nga agkasar sali anak ka. Wala nang. Napanak iti ayan da Mari Elvira. Ayan nga iti ginatang mo. Awan, nana. Agkita tayo langan iti sabali. Nay, apay ngay. Ado mo ti kitchenwares ala ko ni kumaren. Bukas jay lang ti ugal yun na awan lang to. Mapangkrap to day dya babae. Anya, nay, apay akasta mo tinti bagbagam. Adda ka diti diyo nagkinaawatan. Basta, jakon kayat ti agsao, nana.
Makapa-stress day jay amari sali lakay. Abay, kanya tinaramid na ka. Imutang manan. Saan magkiti ah? O saan nga imutang? Anya nga nga raw. Nag-level up day jay ako marik lakay. Saanan nga umutang ti paglaingan na? Kahit anya nga raw. Naglaing mo tin nga agdawat. Na, agdawat? Katuan, agasam man, takayat na adawatan ti mat 3-5 alakok. Irigalo na kano iti kasinsin na nga agkasar. So, di matlagbain kan. Dayta nga ron, awan babain na. Isupay kit iti makaungat, idi saan ko ana pagustuhan ti kayat na. Naimbag ko ma, no sag 350 laang ti dawdawatan na. Ngam saan mat, tanangina mat ti kayat na. Nakararte, makapadismayakit di iso adjakon inikan. Umayak man, Elvira. Anyat masapol yun, Ana Luisa. At dalaang kayat ko amaamuan balasan ko. Anya day tanana. Anya ti di yun nagkinaawatan iti anak ko aya. Apay anapudot launay ti daranaken ka. Ah, jay kitchenwares adaw-dawatan na, nana. Daw-dawatan na. Wan ngamjak pinagustuhan ti kayat na ngamin, tay nanginamot. Kayat na adawatan. Di ko nakanwa na. Ikak iti libre ngam tay sag 350 laang kuma. Talibre mat. Ngam di namot kayat na. Makaungot pa'y kiti. Ay naglukon. Iti anya ngamin agapo adawaten na dagiti lakaw. Malugi ka mutan ah. Day tati di na maawatan, nana. Kumusta ngay? Anya din ba ni Elvira kang kabakay? Anya ka no ti di na nagkinaawatan iti anak ta? Apay na po ti daran ni Sari kong kuana. Kayat na adawaten tila ko ni Elvira. Ngam saan a pinagustuhan ti kumarin ah. Anya ba nang titawdawatin na ya? Tinangina ala ko ni Elvira. Ay, naglukom. Dawatin na tila ko ti kumari na. Dayta nga road lakay. Amuna mo't ala ko dagijay. Ngam no apay kayat na may lang adawatan. Ay, agar-aramid na yung tao. Anya nga din baga ni Elvira king kuana. Kayat kano ni Elvira nga ikan. Iso na lang tatay tag 350. Ang aginarti kano ti anak ta. Ginarte pa lang. Katiso lang nga ron ang tagdawdawat. Naku nampay lakay. Ay, jak amoy ti dayta nga anak ta. Sabali mo ti ugali na. Ay, pagpagaamang kini ba kay marwabag. Napudot ti daram ken Elvira. Kat basol mo matgayam piman. No apay adi kay nagkinaawatan. Anya man day tabasol ko, nanang. Apay ngamen adawatem tila ko na. Anya? Anya kalakit din ay anak ko. Agin di ang mo kapailaan dita. Kasanumat anamuan nyo ti may papan iti day tabanag, nanang. Nagpulong day dya babae ka na kayo? Saan ang nagpulong ni Elvira kanya? Siyak tinapan nagsaludsod kun kuana. Saan mo't ngamin amabalin adawatem tila ko na. Nunangina ti presyo, kayat asawon dayta, dakkel mo ti puunan. Mayat nga ron ti kasjay, nanang. Ikanak iti saglala ka at kitchenwares. Kat imbagak matapang regalo ko ma. Di ka pa'y agyaman ta ikan na ka. Una, tay lokal mo ta saglala ka. Ayunay ka na anak ko. Si kalangaruden ti maikan, si kapay ti kasta. Anya lakit din ti ugali akasta. Makapaasarmat ni nanang tatang. Gusto lang, tinbaga ni nanang mo itaya. Takanunungan nyo pa ilaang. Nangagaw, ti saritaan niyo, kani nanang mau. Kan naglawag, asi ka ti kamali, anak kao. Anya nga ron ti kayat yung nga irigalo tayo iti kasinsin ko. Jay sag ti 350. Ti isyo di tao'y, ganti panagdawat mo. No kayak mo, di bang tadi tinagina regalo iti kasinsin mo agkasar, ay kapakiputiya ka. Kapno tayo gatang mau. Saan ka taday tagdaw-dawat lang dyan mo, anak ko?
Ay nakababay mo iti gayem mo Ay nalaing agdiskarte. Diyak amang. No siyak ti sika, ay pakumbaba ka anak kau. Sika, dayan ti parikaw. Sala nga napagustuhan ti kayat pao, kastakan. Ay laglagi mo ba kau? Awan ti librita, apanawag. Ay, Nasa apa ka mo't anak ko? Mapanak makipurdiya, nanang. Ijay, Itayan naman ang Shane. itaman pa'y anapanunot mo ti makipurdiya. Ano usak tapno aday gatang ko iti regalo ti tiyang kasakasinsin ko. Kasta no kayat mo ti mangted iti regalo, agtrabaho ka. Saan kat aday taagdaw-dawat kay ti sabali at tao. Wen nanang, amok daytan. Saan ang masapol nga ulit-ulitan niyo? Anya ti umay mo ipagasalay. Bumatangak iti kitchenware nga iregalok iti kasinsin ko intong Lunes, mare. Anya a kitchenware. Tay 3,500, mare. Tay daw-dawatag kan ka ide. Ay, saan ang mabalin ti utang, mare? Anya, kalakit din, mare. Saan ko nga utangan, anya? Sigurado ka? Ada kwartak, mare. Kita ang tiwalit ko. Sagsasangari mo mat, mare. Nangalaang nga iti dayta. Siyempre, nakipurdiya ak, mare. Tangdan ko ang nagruot ken nagmulat ti kwarta makitkitam. Nakababay nagpaisuken ka no dawatag ti regalo. Kastaman ti kayat ko kan ka, mare. Pasensya kan iti naisawang ko kun kay diya, mare. Kamalik day dyan. Sa anak ang pampanuno. Okay lang, mare. At least, nakamiris ka. Wala, napagtutulungan dak matabagbagaan dananang kantatang ijabalay. Agpili ka nga rodan, mare. Anya ako ti kahit mo. At damot lang ti paper bag ko dito eh. Ison ti pangikargaam, tapno day talaang mangyawat iti kasinsin mo ti aramidam into no Lunes, mare. Ay, lalaki, yay. No, saan na napagustuhan ti kayat mo? Di ka maupay, ti gayem mo. Panunutan mo ti pada mataaw. Laglagi pa, nagpapada tayo lang agdiskartay. Tapno ag progreso ti biyag tayo. Ay, lalaki, day. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Nagsweldo ka kaday ni Jay Danmarks, anak kau. Ha? Ay, tatang. Naala ko na di sweldo di pa lang rabi eh. Ay, kwa. Ada ko makayat ko agatangan. Pagkasidsida ako na yan akaw. Anya day tatatang. Idi pa'y ngamin na minsan na makasidsida iti karne ti baboy. Anya? Wow. Iswa pa nga asim man day kan nakita ikatang ko iti karne ti baboy anak ko. Isu ko mati pangaldawan ta. Day talaga yan tatang. Kung lakit inuan yan. Ala, mabiit laang tatang. Ala ak ti wallet ko, iti salad ko. Ay, agyaman ak Maria anak ko Ikanak man iti kagudwa kilo a karne ti baboy, Maray. Ay katwan apay ngay akagudwat kilo lang. Wa kamilaan kini Maria nga sida. Umay sa kilo nga may. Amangan no saan may amay boss. Kat sayang tulaan. Sa bagay matiti Matoy ti bayad ka, Maray. Nay, nagdakkel mo tanday ta kwartam paray. Bigbigat ngam sa nga ribo ti kwartam. Warta ti anak ko dahi ta, Maray. Makasinsida ngamin iti karnay. So adi mawat ako kingwana iti katang ka. Amok nga may nakasulfil tunay jay anya laki din.
Kasta ka, day. Ay na, nagswerte ka talaga. Tada anak mo a dramatista. Ah, Iso abilibak iti kinatalintado ti anak mo, paray. Malaksid a writer, dramatista pay. Manmanaw tinapagasatan an naikan iti kasta a talent. Ay, apo, anya laki din. Kaslasaan ang mabambandog nga agsasaw. Sao dala asaw. ne. Kasino man hindi bagbagang ayapan niya? Asino pa'y kuman? No saan aday jay dramatista kuno iti Danmarks. Ha? Ni Maria ti kayat mo sawan? Kat isulaang matyagin lalaing a dramatista ken writer kuno iti Danmarks a drama. Agin lalaing ti awanan bain. Ha? DJ, anya lagi din? Ay, anya? Makikita nga mindag iti ipopost na a videos iti drama na iti Facebook. Ang sasaw na nga agmalmalam. No maminsan sapay katrabe iti pa nag-record na. Isunag pat-pat nagda. Anya ko matiparikot mo ngay iti dayta? Na, kanagalas nga ro dakit kitaan. Kan maysa, kas iti nakunak. Kas lasaan da mga agsasao. Sao da asao. Ay, una yan. Ne, Kaslawan sa bali ang mabalinda at trabaho. anya? Nagpig sa titudo, paawid ka pailaan, panyang. Ah? Ayun na. Nagkapuak e Jayan Damari Wilma. Nagmalmalom kayo manon ang nag-iistoryaan niya. Ay katwan anya pa'y ngay nana. Awang mati maarami ni Jabalay may. Iso na pa anak manan nakikaruba ah. Ay, una yan. Naimbag kayo pa, saan kayo ang mabambanog ng agsasaw. Anya? Katwan mo, agasam man, mapan ka itibig bigat. Rabi no agawid ka. Anya laki din. Ay kasta talaga. Anana? Mala. Agawid ako. Tamangan mo agurura yan ti asawa. Puuna yan. Nagawid ka pailaang panyang. Di ka paila inalamin na kawas mo ta ijay kan anagyan. Anya? Una yan. Nabambanuga ka naggapo ijay talon. Ngam sumang patak. Siyak pailaang tagluto iti makan. Ah. Ay, kwa. Ngam sika. Hadda ka lang ijay balay da Wilma ama kisisismis agmalmalam. Ay nangala ka kuman iti pagsukatam. Tapno agmalmalam. Agpatpat nagkayo nga agchischismis. Anya kalaki din lando. Kasangsangpet ko pa'y lang ng kastakit din, ipaspasungad mo. Na, kahit anya nga ruti kayat mo? Agpalakpakak nga awan pa'y naluto amakan, mabisinda taon. Ala, Huston! Nagkadua sa agluto ako. Ay saanan? Saan ka nga agluto? Sana bali tanapsog kan samot tan iti ado nga istoryayo. Salpag kiti. Uray saan kan nga agluto? Uray awanan ti mangbangan. Ah, Pagiso nga ro dalim mama sa kajayang da anti-will medical man. Sika ti pagchichismisan da. Anya? Saan ka kano ang mabambanong nagsasao, nagdram-drama kayo? Ha? Apay ko mga ibagada ti kasta. Yan yung manapanyang kinakaibagay ti dayta. Oo na yun. Anya nga taaya ti issue iti panagdram-drama. Saan ko nga anuan da japan niya? Kan maysa, natural asuman na o kami no agdrama kami. Alangan nga ron, asin nenyas ti panagdrama mi akasla umal. Anya lakit din. Amumot yan, Maria. Kaslasan ka anaruwa, may tugali da dya babae. Sa bagay mo't kit di ah. Tila is-isyoin na da dya babae. Ang pangasim ha,
tasan ka ko mga agpapa-apekto. Kita niya man ng ipagbagana. Amang naigit naglulaing amang dadaal. Yo, my friend. Iti kastoy a kinabatik ko. Saan ka basta-basta ngagpapa-apekto iti chismisan niya. Maumadan tulad ka di. Noan niya launay ti issue na iti panagdram-drama kaya. Salbag. Anya nga tayo hati parikot na dahi apanyang kanyak tatang. Apay ni Panyang, anak ka. Siyak madgayam ti kanayon na amapan itis-chismis di anda anti Wilma. Anya? Wan tatang, apag isuali mabas ni Baklay di ayan da anti Wilma, nagan ko kano tinangag na apag chichismisan da. Ni Panyang kano ti adu ti sa una kat. Ay, una yun na Panya. Taulti mo pa nagdrama, but iswan na. Wan nga ron, sa anak kano ang mabampan nung agsasaon nagdram-drama kami. Ay, una yan. Anya? Ano sak ati sumanaon nagdram-drama kami, tamabaybayadan mo ti panagsasaumi. Isu ti paggap-gapon ti sweldo, isu ti pagtataudan ti maisasaang. Malabayam ka dilatan, anak ka. Saan ba huwag ngay kaskasaw na di Panyang? No ti kunana, kat sa anak ang mabamban nung agsasaw iti drama. Ayos laang tamabaybayadan. Ngam ni Panyang ngay kuma, saan ang mabambanog ang mapanagchis-chismis di takaroba. Awan pa sweldo na. Ay, wa. Gusto ka iti dahita ngay baga anak ka. Di pa nagsasaw mo iti drama, kat at tabayad na. Ngam ni Panyang kat awan, mabalin pa'y apakaikulungan na. Nasaya at ay may ka dito'y istur ko, si Kapanyang. Nakapay nana. Ay, apo ka nga main, dahi ta kinalaing mo nga agchismis. Ingat kaya tiyo asawen. Apay, anya nga min ayati na pamuimbagbaga ijay ayan ni Wilma, may papankin ni Badet. Imbagam kanaw asaan ati asawa na ti ama ti sikuna. Numit nana. Apay, adda ebidensya am takas na ti bagbagam. Ay na, di manon kin ni Badet day ta nga imbagam. Nakuna na kanyak itay nga idarum nakakanaw. Anya? Napanan ay ijay barangay hall. Mapan ka no agpatulong no anya ti umno nga aramiden na ka. Tapno agsango kayo ijay barangay. Panaknakam day ta anapan mo in chis-chismais. Ibagabagam iti tattao asaan ang mapampannog ni Maria nga agsasaw ijay drama. Ngam at least na mabaybayadan ti panagsasaw na. Ngam si kangay kuma, saan ka mabambannog nga agchis-chismais? Makaswan kapay, anya laki din. Anya? Aday ta, nakaswan ka lagad nga rot Panyang. Lakay. Sangwam tiin kaso dagan ka asik si ka awan bibiyang ko. Sigang matinagar-arami diti day ta. Ay, lakay. Pang-asim kumamat Tulungan na. Aha! Si kalaang ti agar-aramid iti dayta. Anyang ka po kumatulungan ka ngay. Sangwam Irwar mo ti ebidensyam asaan ati asawa ni Badet ti ama ti sikog na. Napan mo pa yung chismis ni Maria ijay ayan da Wilma. Napan mo ka na yung bagbaga asaan ang maumuma asumanao ijay drama. At least ijay drama at nabayad na. Iso ti paggapgapuan ti pagbiagda nga agama. Siga ngay kuma. Lakay. Ay, saan ka mapampannog amapan magkisismismis? Nakaswan ka pa'y gunggunam kidi salbag ka! Oy, nasayap mo ito nagranata si Kachismosa. Ne, apay akas ti panagsasaom kanyak si kaabakla. Hoy, sana kabaklaan niya, babaeng babae ako. Kita man. Pas napimpintasak pa yung ada yung amsika niya. Anya? Kaya't ko laeng, ngay pagkaamukin ka anapan mo't nilusya, iji barangay Bulitay. Ha? Napan mo't nagdarom, kontrakin ka. Pag-asimanday ka.
agrurutap ti kaso, gapulang iti kinajismosam. Pudno ka day tanga ibagbagam? Nye, abay ibagak ayan sa napudno, nuni badet kel napan warwaras, asan ati asawa na ti amate si Kugna, ni Lucia man, napan mo warwaras, anila kayo na tinaglakaw, iti mapupugo at traktor, iti talong na iseng, anya lakit din. Anya? Oh, atay ta, ibagbagam iti tao, asaan ang mabambanog ni Maria ng drama, agmalmalam asumana o. Ang better na jay, tadabayan ti panagsasauna, kaputa dramatista. Ang sika, ti kinachismosa, makaswan ka, agmulta ka pa'y, kan mabalin ka pa'y amakulong, salbag ka. Gunggunam! Gunggunam talaga! Gunggunam tumanan inton madamdama! Aday ta agrurutap ti kasong ita. Makaammo kamutan iti biyag mo. Lando, saan kumamot akas ta ti panagsasaum Asawa na, ngam kas takit din ti ibagbagam. Unay kan. Abay, kat no saan kamot nga imbaon tapno aramidom day ta. Lakay. Katakatawaam ken uyawam ni Maria akas lasaan ang mabambannog asumanao iti drama. Ngem ni Maria ket agsusweldo. Sikangay kuma. Agbain ka kumamot iti kasta nga aramid mo Ay naapo, bakas kasuan kagapulang iti kinachismosam. Lakay. Denggam na ito maikadwa na ita akasom. Diyak amo no adapay maikatlo. Uwan no maikapat salbag ka. Dahito ti panunutam Imbaglaki din ta unjust vexation lang ting kaso dakang ka. Dahito akaso, sakop lang ti barangay. Kasano ngay no cyber libel ti in kaso dakang ka. Piskalya ti bagsak mo, salbag ka! Damag ko, Maray. Anya tinadamag mo aya. Damag ko, kinaswan ka nun ni Badet ni Panyang. Kan oray ka nun ni Lucia. Kan indarom na kanumay. Ay, pudno day ta pare. Kinaswanda ni Panyang gapu iti kinachismusa na. Oo na yan. Ang lalaki, day. Gusto laeng, tapno pagnakman naman. Ay, kasta una ya pananguy-uyaw na inianak ka. San ka no mapambanog sumanao ijay drama. Nga oray na lamapan ipagbagay ti kaaruba. Anya nga ita. Day tanga road. Mapan na ibagbaga akastoy kasjay ni Maria. Ngam na imbag pa'y ati anak mo. Tagsusweldo iti panagsasauna. Ni Panyang ngay kuma. Ay, yan niya laki, day. Maikadwan ni Lucia nagdarong kontra kadwanan. Tsaka mo ano agdarum ni Betty nga asawa ni Cardaw. Ha? Taapay? Anya man ang tibasol na kadakwada. No ni Badet, kat napan na inis istorya asaan ka no aputot nila kay natisikog na. Ha? Kano ni Lucia, kat imbaga na anilakay na kanaw tinagtakaw iti mapukpukaw at traktor da isay. Ni Betty mag, kunana kano nga isaw tinangpoy sunod tarakong damiling apato iti pangkagda. Ay, unay na Panyang. No pangalalaan na ay ti kakas na kay pagbagana. Ay, agsaki nga minday jay no saan ang makachismes iti saan apod now. Tanya nga iti update kadag iti nagsasanga akasong Panyang. Jack nga rod ang naman niya ti aramidak na. Anya? Maburi-bura na ka talaga. Day tati maganab mo iti kinachismusam. Excuse me. Gumatak man iti si Daan, nana. Kan bayadak mo't lang ti utang ni tatang ko. No, dati utang na Ay, awan utang na, balasang kaw.
Anyat ka tanong asinag. Pork, nana. Isuman ti pangaldawan mi kinitatang ko. Sige, mabit laang. Oh, Kat, kumusta nga ti kaso? Manang panyang? Ah, Ay, unayin ngamin. Dayta nga aramid mo. Uray siyak ngamin asan amakibibi ang itibiyag mo. Kat mapanak is-istoryahan iti karoba. Ultimo pa nagdram-drama kat ikam iti insyo. Anya lakit din. Maria. Ibagbagam asa anak ang mabambanong agsasaw iti agmalmalam ka nagpatpatnag. Ngam at least dayjay ta dati bayad na. Agsweldo akmat iti husto ijay Danmarts. Anya? Saan akaskan ka? Agmalmalam agpatpatnag kang agsasao. Ngam awan mo't sweldom. Makaswan ka pa'y, makulong ka pa'y, salbag. Ayawan mo panyang. Agkakanatan dagiti kaso kontrakan ka. Ay, Nangag mo ka day ti imbaga ni Maria ken ka. Ay agbain ka kumamo nga mineng. nana. Kita ni Maria amapan mo imarmarites. Asaan amabambanog tingiwat ng agdram-drama. Agsusweldo lang ta ngaging gaita. Ngam si kangay, awan lang arudan sweldom iti panagchis-chismis mo. Saan amabambanog day tangiwat mo. Agmulta ka pa'y. Day tangarod ti parikot ko ita, nana. Sapay intun bigatan ti panagsasarita mi kadabadit ija barangay. Kalpasan ti panagsasarita yaw. Ingka manun ijay ayan dawil man. Itapay na mang panunod kan iti sumarunumanen amapan mo istoryaan. Anya? Wan, tapno agtuloy-tuloy ti kasom ken agrurutap. Anya laki dain. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Mare, adala ko nga mangga. Ay, unay kan mare. Siguro nuulag na ita, tinukaw na kan. Salbag? Anya? Day tama ni neta. Sangsangwam day talako ka mangga. Anya lagi din. Ayun! Jakmot lang napansinan. Una yan. Sus! Kasla amin na linaon day tarupam. Ngam saan mo bailaan nakita da kita nagdadakal amangga dita sangom. No nyalo unay ayat pang panunutam. Si kakit dimat. Nagado manan ana ibagam si kabakla. Mala. Mano a kilo ayat tigatangam. Mano ti per kilo aya. Ay, 45 lang, mare. Ala, ilakwan nak iti may sa kilo, mare. Makapangpanganak ka talaga iti mangga. Oh, mabit lang, mare. Anya dagita nagbubukol nga imot mo, mare. Ha? Ay, kumare. Mangga daytoy. Makapangpanganak namin unay, iso anapanak gimatang iti ay ni Baklita. Ah, ay, kasta ka di. Rabi imot ang mangan ka iti mangga, mare. Kat, saan mat ajay oras ti mangan? Si kamat. Si kangay mare, papanam. Ay, may sublatak man ang mapan terse na ni Baklita, mare. Inakman gumatang iti si daen mi. Ay, katwa na. Barang saan pa'y ang nagsara. Ala, mapan ka nga rudan, mare. Barang nakalukat pa'y. Nasabat ko ni Brenda, mare. At damot imot na amangga. Ha? Ay, wan, mare. Dito ay tinagatangan na. Kasta ka di. Ay, oo na yun, DJ, babae.
Rabi nga mangan timangga. Siguro, masikog dayjay. Ang mga nuagin inaw kiteng. Ha? Sika itimot mari. Kasano ko mga aginaw kat awan mat asawa na. Oho, awan asawa na. Adumot ti tricycle driver amang itultulod ken kwa na ijabalay na. Anya tamo tayo ngay. No adamot aramiden da milagraw. What? Oy! Nag-advance mat una yan dahil panunot mo, Maritonya. Ay na, ibagbagak laang tipod no mare. Amok ti mapaspasamak itibiyag na dayja Brenda. Awan asawa na. Ngam adaw ti lalaki na. Iyos. Anya? Isong amok, masikog dayjay. Agasan man, kundi gatang itimangga kanan na kanumot kit rumabiin. Amok, agin inaw ti sayat a babae. Anya lakit din. Ay, salbag ti amin na salbag. Nung nangalalaan na nga tatikas tang imbaga na kan ka, ha? Amo mata ni Tonya. Amin na makita na agad adamadi akay papanan na. Ay, una yan. Gapula ang tanakita na anak kay gamitimang ka, ibaganan nga agninawak ka, no? Wan mare. Iso timbaga na iti simublat yan ka nga imay gimatan. Anya lakit din. Apay, saan ang mabalin ang makapangpanganak lang itimangga? Iso nga imayak gimatang? Diyak manamugan ko ana. Okay, ti saba. Tay bagana pa ikan kang karo ti lalaki at tricycle driver amang itultulod kanyak ijebalay. Ti awanan ba'y na babae? Gimatal ti dakulap ko iti rayta ngayon baga mare. Matungpak dahil iti left and right ko naktumad. Ala tumpaam. Maruwam mga babae. Day tati parakan ka. Anay ko, apay atinong panak matlatan si ka Brenda. Apay, saan ka nga aware nga adatrasom kanyak? Labi naman. Maminsan pa'y, Lablabidam ko ng pailang, ha? Apay ngay atong pa, kamatan atong pa. Anya nagitinapan mo yung bagbagay yung tersena ni Bakla. Alaman, ibagam man dito isang wanak ita. Anya? Gapulang iti mangga napan ko ginatang, napan mo matin imbagbagang agninawakon. Kantidakas na pa nakunam ka no anagado ti tricycle driver amang itultulog kanyak ijabalay. Malamang, isuti na kasi kong kanyak, kasta ka di. Maminsan pa, Day, tati maganap mo salbag ka. Awanan kay tibain. Amin matan kat ikam iti dakas akay papanan na. Maminsan pa ito niya. Maminsan pa ya, salbag ka. Ay, naapaw. Una yun dahil akulay kay Rupam si katunya. Kasla na luong nga star apple. Sumardan ka si Kabaldo. Di nakbisita na karkaro. Tamangan no si katipagdasalan ti pungtot ko iti dayja Brenda. Oh, si kapay lang kadaganas na nga agsaw iti kasta. Anya? Nagkunang amin ken ka at tila mapan mo ibagbagay yung tersena ni Bakla. Anya nga ita, tinumpa na kalangarot iti kap na ham ako pa. Sumardan ka ko na. Dayta nga main ti paglayngam. Amin na makitam, dagas ti kay papanan na. Ulitam tupay, tapno tumpaan da kan tumanan. Anya? Tapno maimyun dayta Rupam iti tumpa nga awan patinggana. Anya lakit ding. Ay naapo. Gusto lang unay na itangay naramid mo ken kuha na, mare. Aywan mare, maminsan pa'y talaga ang mapanakis istoryaan iti awan kinapudno na. Saan lang atong pati paraman ko na. Ay, bilibak mata talaga iti kinaturad mo, mare. Agasam man. Tawan pa nagduwa-duwa manapan ng tungpakan kuha na. Ay, marurodak man iti tattawa kas kan na. Saan ba't nga anuan? Ngam amin ang makita na, ikan na iti kaipapanan.
Asino kumangay, ti saan ang maibabay ni ti kasday nga aramid na. Sa bagay, magkati, ah? Awanan ba inday si aton niya? Ure man no aglinipat kami, agkumari no kasday mo't laang ti ugali na. Nawan kumarik awan laang. Anya lakit din. Kan, saan na kumamat ang iraman mare, unay kan? Ag kumari talatamat, ah? Unay yan? Asino ngay mat dyan nakita kakakuyog mo ang nagpalaw idikalman, mare. Ha? Asino ang lalaki ti bagbagang mare? Di ka man agin didingawan ang mo, Mari Lisa. Anya? Gano na palabas kayo idikalman. Nagkuyog kayo. Panagkunak ni Pare Kulas Dayjay. Un mare, naira na ngamin nga adamapan ko alaan ijay laod idikalman. Kit nagrana kami mat ijay kalsada. Ay kit nagkuyog kami Amo, Mare. Di kuyog-kuyog. Pakaalaan iti si Hog ako nada. Anya? Ay sika talaga mare. Amumot nga adda asawa. Ken maysa si aasawa mat ni Pare Kulas. Oho. Amom itapanawan. Adaman asawa wenno awan. No ti panagkunam ket adda something mi kin ni Pare Kulas. Nagbidot ka mare. Nagrana kami laeng. Day talaeng. Anya lakit di. Apay, mare? Saan ka kadipay? Anagnagkam, iti pa nang tungpa ni Mari Brenda kan ka? Ah? Katpudno matibagbagakan ka, Mare. What? Nakita ti dua amatak ti panagkuyog da kin Nicolas. Agos man ta nag-sweet na paya magmag na iti kalsada. Anya? Iso apat dyan. At da saan anasayat nga aramiden da. Agos man, nagragsak da magmag na iti kalsada. Ay, siga talaga, mare. Amin mo ta na makita kat kami ti kaipapanan na. Naimbag kumaa, no nasaya at akaipapanan, ngam saan man. Ay na, Mare. Saan ko nga ibaga no saan nakita ti dua amatak ko nagtumad. Ala, andaken ka day tamare, ngam no siya. Saan ko apat dyan, ti bagbagang? Ay salbagket di day di atarabitam a babae. Saan lagaya masisyak pinangibagaan na, mare? Uray dahana gan Luisa ijay daya na pa naman laing bagbagang at da kanulimit a relasyon nyo ken Nicolas. Una yun aton niya day dyan. Ay, jak amuno anyat maaramidak no makitak ti panagrup-rupa na. Amo, ni Mari Brenda, saan na nagpangadwa na pa na jay balayda na panatinong padagos? Kapumadlang iti sana budno alablabidan na. Payman day a babae. Anya lakit din. Kasanon no makadanon day ta adamag kinilakay ko. Sapay managimon ta asawa. Anya laangan nga iti maibagana. Ah! Ay, wan nga agpaisoan niya. Sigurado nga aga pa kami nga agasawa no kastoy laang. Mala, mapan kay di balay damare. Kasarita man na imbang. Wen mare, talagang aramidak day ta. Saan laang apan nakisarita. Talaga ang matungtakan maisagunok ko day jay. Anay ko! Nagawan abain mo? Mangdadaal ka moten iti relasyon ti agasawa iti kastang aramidam. Apay ngay atinong panak madlantan, Lisa. Talaga adamagang lang no apay atinumpa ka. May sabay. Anya ka din kararamidam! Salbag ka! Di mo orayan ang mangirwarak iti pangpang orgukan ka! Anyat napan mo imbagbaga iti kaaruba nga dalimot a relasyon mi kin Nicolas, ha? Apay, napanaknakam? Nakitam lang ang nagkuyog kami. Tilamot tan tinapam mo imbagbaga iti tattao. Anya? Ah!
Salbag ka kiti. Kasanon numaamuan ti asawak day ta anapan mo imbagbaga? Ken ti asawa ni Kulas? Ad ebidensyam, ha? Kwa, Awanan kay tibain. No dumanon day takin nila kay ko. Idarum ka kunak tumat. Nakitam lang ang anagkuyog kami. Tila-tilan tinapan mo imbagbagay ti tattao. Di pa'y lagdiwig day tangiwat mo. Makapapungtot ka. Ay, tinumpak itinagsasaro no. Anya? Kit nan ano ngayon tiro pa na? Bibiyang ko kumaitirupa na. Tinapatag kanya. Natumpak itinamitlo. Ay, una yun ba kay? Kaasi mo tiro pa na no kasta. Sapay rapas si dakula mo. Sa anak anaasikan ko na lakay. Pulos sa anak anakarik na iti asi. Ha? Talaga apong tot tinagari iti bagik. Ay, yan laki din aya. Maminsan pa'y nga damangag ko asayang gusang na day ababay. Talaga asaan lang atong pati iparaman ko kankwana. Bakit? Nagalas ti ugali na day ababay. Isun sa lang ti tao anay parso akas jay ti ugali na. Makapangaryat! Kanya lakit din! Nay, lana mo day tay pulpulagid mo di tarupa, Tonya. Talna ka. Abay, nasaniitan na ikaw, ma'am. Gapo iti tumpak na awan patinggana. Anya? Naimbag man uray namin anuda atong painday tarupam. Kat saan kalata mapukpukawan iti namnama amang ipapaan iti bambanag na imposible ang mapasamak? Di ko na. Sumardeng ka. Tamangan no si kamat itong paa. Aha? Di ka pa ilang amin baliwan day tanga ugaling. Abay, manupay ay ati masapol amang tumpag ka sa may nga agpalpaliw ka. Anya? Ay, na-immune na talaga day tarupam iti katutungpa. Kita emat, saan pa yan atumalab day tala nga ikabkabil mo di tarupam? Oh, kasla nakatrace pa'y laang ti ima ni Lisa dita. Anya laki day. Ay, naapaw! Kung laki din no, asino kan. Si kamagayam to niya. Si kamat, Cardo. Kas maalaal-alya ti panangkitam kanyak. Takas tao na yapan nakakigtot mo. Kas kamo lamang gagamutan iti kasta lang am. Anya? Day tagayam ti magbagada, tinumpa ni Brenda, kinlisa niya. Ay, unay mo ngaminan ti pamayam ka lagi ti makitkita mi taglaw lang. Amin mo din kay kamit sa balya kay papanan. Abay. Adaan mom aya itinapasamak si Kakardaw. Takas na tibagbagam kanya. Alaman. Amo ka. Alangan mo asang nga ibagat ti asawa kanya. Ay, so, gusto niya. Anya? Imbaglangan na. Tasanak adagos anamati itinapan mo imbagbagay ti tattao. Nga dali mo da relasyon da kulas kung ti asawa. Ay, salbag ka. Paliwam na itang ugalay. Tani, kaasi mo na itarupa mamatungtong pa. Kulangin ikinagtarapitag mo. Niya laki day. oh, nakita man na dito imot ko apinya kan orange. Ha? Ang mga no ibagamanan nga, ginawak iso aging matang iti kastoy. Ibagam lang, tapno itapay lang luguban kan. Ay, si kakit di mo, mare. Awan mo, ipagupag. Anyat amo, no plan-plan wamanan ang mapan imbagay ti tao nga agninawak. Iso aging matak iti pinya nga urerabiin. Ha? Amok ti ugalim kat. Amin ang makitam kat ikam iti dakas aka ipapanan na. Ibabain mo mati tao, gapo iti kastang aramid mo. Kwa? Pasensya ka kuman, mare. Ikari, saanan ang maulit pa Ay, nasaya at napuduray taga imbaga mare. Tumpaan ka kumankat. Eh, uray la ag-black day tarupam. Makapakay blood ka, babae. Ditakan! Nakita da kami itay ang nagkuyog kiniberting. Ta
intulod na ti ginatang ko afigs ijay palang. Ha? Ang mga no ibagam manan nga dalimot a relasyon mi. Ibagam itan no kasta ti tumartaray di ta panunot mo. Takulaya kunday tarupam. Ha? Pakitaan ka manan iti istar ko naktuman. Kwa? Saan, Mare? Si kakit di ba? Anya? Ikarek, saanan ang maulit pa iti inaramid ko, idi ka na kayo ka ni pare ko nas. Aklo ka naglablaba sa unay. Nasaya at kit di ata na amiris mo day ta sa pagnak. Ay, pagawan mo na ko nga, Mare. Promise, saanan ang maulit kunakmanan. Rumbang lang ah. Makadadaal iti biyag ti agasawa dagitang aramidam. Uray awan kinapudno kan pamaneknek mo. Nagturod ka amapan mangibagbagay iti tattao. Salbag ka. Kas iti na ko na, saanan ang maulit, Mare. Nasakitan da ito'y rupak iti pangawan patingkana. Gusto lang. Barang agnakam ka. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.